offered by Yapoco family. Thanksgiving Mass Fiesta sa Mother of Perpetual Help, and also in Purgatory, especially Conrado Tutut Sr., Sanja Atienza, Delia Apurado, Alan Apurado, Antonio C. Apurado, Apuraha Bahan Tutut families. Mass also Felix Punis, and also spread offered by Punis family. For souls Silito C. Sanchez, Gregorio Sanchez Sr., Gregorio Sanchez Jr., Nelson Sanchez, Carlito Sanchez, Emeteria Sanchez, Belinda Sanchez, offered by Noel and Jeanette de Visilio. For the death anniversary of Demetrio Tancinco Solon, and also spread offered by Malbores and Zolon family. For the soul Camisita, Signar offered by Signar family. Thanksgiving Mass for the good health of the family, special to Melissa, offered by Jeline. Petition Mass for the good health for Luis Anthony Boyser, deliverance and protection of the family, offered by Edith Sidora Boyser. Mass for Sol Benito Paras, Dolores Paras, Luisa Paras, Kennedy Rosales, Marcelo Rosales, Jose Paras, Sergio Paras, offered by Rosales and Paras family. For the soul, Joseph Hermosilla, Hilda Lisondra, Henrio Lisondra, Maricel Perez, Father Rafael Pipito, Crispin Lisondra, Thanksgiving Mass for the wedding anniversary offered by wedding anniversary of Mr. and Mrs. Wilma Lisondra, 33 years of marriage, offered by Roy and Nina Jane Cortez. Thanksgiving Mass for the blessings and graces, for the healing and conversion, deliverance, enlightenment of J. Ian Elward, offered by Tilma Abalo. Thanksgiving Mass for all the blessings received, material, spiritual, for the healing conversion of Christine Marie and J. Ian, healing of Lily Sidar for traumas and inherited traits and illness, good health for all family members, maternal paternal bloodline of J who are in also maternal and paternal bloodline of J who are in purgatory, and maternal paternal bloodline of Christine who are in purgatory, offered by Christine Marie Moriones. Thanksgiving Mass for the blessing and graces, petition for the healing, conversion, deliverance, enlightenment, Tilma, children, and my grandchildren, my husband Feliciano Jr., petition Mass for the soul of Anna Joseph Enoch, souls of my mother's side in purgatory, offered by Telma Abalo. Palihog mangluhod. Please all kneel. In the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Pagampo alang sa proseso sa kanasasyon sa alagad sa Diyos, Arsobispo Teofilo Camumot. Kitang tanan, magagahong o kanunay nga buhing Diyos, ang imong grasya ang gugma alang kanimo, mo ang naghimo sa imong alagad Teofilo Camumot, sa paghalad sa iyang kinabuhi diyas pag-alagad kanimo, isip pari o obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ampo o mangyatagon sa gugma alang sa kabus o sa mga nanginhanglan. Itugot ang iyang mga hiyas, maghatag sa tanan o makanunayong panigingnan o makita sa simbahan nga angay sa ibayaw sa kadungganan sa altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog dining imong alagad, pababsanon kaming nangalihupo kanimo, nga imong tugot kanamo kining among gipangayo. Palihog ko mangluhod. Ma'am, excuse me, ma'am. Sa ngalan ni Jesucristo ang Ginoo, imong anak nga buhig hariban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios Santo sa kahangturan. Amen.
Anahan namo, anakas mga langit, pagdaigari wangalan, mabot ka na may mong gingarian, matuman ang imong pagbuot, dini sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanamos matagadlaw, ihatag ka namo karadlawa, pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, o dili mo kami tugyan sa panulay, inunalos sa kami sa kadautan. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siampo kayo makasala, krang sara sa mong kamatayan. Maya sa mahanog sa anak ug sa Espiritu Santo. Ingon sigdan ng Luis kahapon sa mga katuigan ng nagkatapusan. Amen. Manindog, ang angelos, ang anghel sa Ginoo may pahibalo kang Maria. Nam konstalalang sa Espiritu Santo. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siampo kayo makasala, krang sara sa mong kamatayan. Ani ang ulipon sa Ginoo. Matuman na nagnatot sumala sa iyong pulong. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siampo kayo makasala, krang sara sa iyong kamatayan. Ug ang pulong ng himong tao. Umpiyo siya ban kanato. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siampo kayo makasala, krang sara sa iyong kamatayan. Iampo mo kami, Santang Inahan sa Dios. Ramento ko sa mga gasaad ni Kristo. Magampo kita, ang grasya mo na ngamuyo kami, Ginoo, ibubo sa among mga kasing-kasing, aron kami nga pinaagi sa pagpaybalo sa anghel, nasayod sa mga tao ni Kristo imong anak, tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa krus, madalaon ta ngadto sa maymayong pagkabanhaw, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maya sa mahanog sa anak ug sa Espiritu Santo. Ingon sigdan ng Gloria kahapon sa mga tuigan ng katapusan. Maya sa mahanog sa anak ug sa Espiritu Santo. Ingon sa sigdan ng Gloria kahapon sa mga katuigan ng Kitang katapusan. tanan, himaya sa mahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gapon sa makatuigan ng katapusan. Amen. Sa ngalan sa mahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Please take your seat for a moment.
tukaron ang mga awit sa himaya. Mamagpakita ug maminggit kita sa kalipang hilaguhan. Kayang Ginoo nagtultol ka nato sa hustong dalan adlang tanan. Himaya, usay maya, himaya sa amahan. Himaya, usay maya, himaya sa amahan. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab ko nimo. Mga igsoon maghinulsol kita sa mga sala aron maandam kita pagsaulog ni ining santos nga misa. Isugod ko ang akong kasalanan sa walang paglimot. Isugilan ko sayod ka man na piningalawat ni salit lamang sa kayo mo. Kaluyan mo na uumuotanan ang akong kasalanan ug ang kaluwasan na akong gipaabot. Ipakanaod mo. Kaluyan da kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan. Pasay luon sa mga sala. Dalon da kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, agaka og panalipdi ang imong katawhan. Ug ihatag kanamo ang walay hunong nga pagtahod sa imong ngalan, ug ampingi kami kanunay diha sa imong gugma. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod. Pagbasagikan sa kaduhang basahon sa mga hari. Napulog walo ang panuigo ni Joaquin sa paghari niya sa Huda, ug naghari siya sa Jerusalem, sulod lamang sa 3 ka bulan. Sini Justa maoy iyang inahan, anak ni Elnatan nga taga Jerusalem. Dautan usab ang iyang kinabuhi at tubangan sa Ginoo, sama sa iyang katigulangan. Niadtong panahona, misulong sa Jerusalem ang kasundaluhan ni Nabucodonosor, hari sa Babylonia, o gilibutan nila ang syudad. Si Hari Nabucodonosor miadto sa syudad, ug miampo si Joaquin kaniya. Ingon man ang iyang inahan ug mga opisyal sa kasundaluhan, lakip ang mga prinsipe ug mga opisyal sa palasyo. Gibihag siya sa hari sa Babylonia sa 8 tuig sa iyang paghari, o gidala usab ang tanang bahandi sa templo sa Ginoo ug sa palasyo sa hari. Gipamuak ang tanang galamiton nga bulawan sa templo nga hinimo ni Salomon, hari sa Israel. Nahitabo kini sumala gayud sa gipasidaan sa Ginoo. Gibihag niya ang tanang mulupyo sa Jerusalem, lakip ang mga prinsipe ug ang mga isog o bantugang mga tao. Napulo kalibo silang tanan, lakip ang mga taong batid sa paghimo sa nagkalalaing butang
ug ang mga platero, ang mga kabusra gayoy gibilin. Gibihag ni Nabucodonosor si Joaquin ngadto sa Babylonia, ingon man ang inahan sa hari, ug ang iyang mga asawa, ug ang mga opisyal, ug ang mga kadagkuan sa nasod. Gibihag usab niya ang 7,000 ka maisog nga mga tawo, ug 1,000 ka tawo nga batid sa pagpanggama sa nagkalain-laing butang, ug ang mga platero. Silang tanan angay mahimong sundalo. Ang uyuan ni Joaquin nga si Matanias maoy gihimong hari ni Nabucodonosor ug giilisan ang iyang ngalan ug Sidikiyas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tungod sa himaya sa imong ngalan, o Ginoo, luwasa kami. Tungod sa himaya sa imong ngalan, o Ginoo, luwasa kami. O Diyos, sa mga nasod miabot ngadto sa imong kabilin, ilang gipasidanan ang imong balang templo, ilang gikunob ang Jerusalem, ilang gipanghatag ang mga patayng lawas sa imong mga sulugoon, ingog kalanganon sa kalanggaman sa langit, ang unod sa imong butang mga sulugon, ngadto sa mga mananap sa yuta. Tungod sa himaya sa imong ngalan, o Ginoo, luwasa kami. Gibubo nila ang ilang dugo daw tubig libot sa Jerusalem, ug walay usa nga maglubong kanila. Nahimo kami kalamayon sa among mga silingan, iyam-iran ug gibugal-bugalan sa naglibot kanamo. Ginoo, hangtod kanusa, mapungot ka ba kanamo hangtod sa kahangkuran? Mudila ba ang imong kasilag, ingok kalayo? Tungod sa himaya sa imong ngalan, o Ginoo, luwasa kami. Ayaw hinumdumi, patukan mo ang mga kalapasan sa nangaging panahon. Muabot unta ka namo ang imong kaluoy sa walay langan, kay nabanlod kami sa kahilatman. Tungod sa himaya sa imong ngalan, o Ginoo, luwasa kami. Nabangi kami, O Diyos, among manluluwas, tungod sa himaya sa imong ngalan. Luwasa kami, ug pasaylo ang among kasalanan, tungod sa imong ngalan. Tungod sa himaya sa imong ngalan, O Ginoo, luwasa kami. Hallelujah.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himiyawan ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunain, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atoa sa langit. Kung moabot ang adlaw sa paghukom, daghan unya amuingon kanako, Ginoo, Ginoo, dili ba sa imong ngalan nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? O pinaagi sa imong ngalan, gihinginlan namo ang mga yawa, o naghimo kami daghang mga milagro. Apan ako muingon unya kanila, wala ako makaila kaninyo, pahawa kamong mga makasasala. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti, og dili magtuman niini, mahisama sa usa ka taong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas. Sa dihang mibundak ang ulan, og mibaha ang mga suba, og ang hangin mihapak og mikuso-kuso niadtong balaya, natumba kini og nagunob. Sa pagkahuman ni Hesus og sulti, niining mga butanga ang mga tao na tingala sa iyang pagtulunan, kay giubanan maggahom ang iyang pagtudlo o dili sama sa ilang mga magtutudlo sa balaod. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Naigan ikaw, Kristo. Manglingkod sa makadiyot. Dihay usa ka adunahan nga diin negosyante kaayo siya. Unya magsigi sad simba usab kada adlaw. Usa kay gayon ni ana iyang giignan ang iyang mga helpers. Dong day nasirado na ba ang simbahan, ang iyang tindahan, dili simbahan, tindahan. Miingon po dayon ang iyang mga helpers, yes ma'am, sirado na. Napadla ka na. Miingon po, yes ma'am, napadla ka na ang tindahan. Miingon dayon siya, very good. Unya, ang mga sinako na to nga bugas, inyo nang gituslok, aron makakuha ta, bisag mga 1/4 na lang kada sako. Miingon po ang mga helpers, yes ma'am. Ingon siya, ang mga puspuro, gikuhaan na ninyo og tagil makauhas. Miingon po dayon ang kining mga helpers, yes ma'am. Ingon siya, ang mantika, inyo nang gisaglag tubig. Miingon po dayon ang mga helpers in town, yes ma'am. Og miingon dayon siya, ang mga NFA nga bugas, inyo na bang sambog ngadto sa mga kanang commercial rice? Miingon po ang mga helpers, yes ma'am. Miingon po tayo siya, very good. Nga, saka na mo diri sa taas, kay magrosaryo na ta. End of the story. Ang gibuhat sa negosyante, sakto, dili. Sige siyag simba, unya nagsige sa siyag panikas. Sakto, dili. Ha? Anong dili man? Musimba man sa siya. Aha? Mo na giingon mga igsoon, nganong ako manggi-share? Ang giingon, dili ang tanan nga magtawag ka na kung Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman usab sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Atong kahinumduman nga ang Ginoo mahigugmaon sa hustisya.
Kay mahigugmaon man siya sa hustisya, kontra gayud niya ang magbuhat og inhustisya ngadto sa iyang isig katao. Ug mausa na mga igsuon, diha di ay sa atong kaugalingon usab. Dili lang di ay nga sakto na nga magsigi tag ingon sa Ginoo, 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 pero magsigi gihapon tag panikas. Magsigi gihapon tag himo og mga dinautang buhat. Magpadayon gihapon kita sa pagsupak sa iyang mga kasuguan. Maglisod ay gihapon ta og dili kita makasulod sa gingharian sa Dios. So gikinahanglan di ay nga sa atong pagsampit og Ginoo, Ginoo, ato sang ablihan ang atong tagsa-tagsa ka kaugalingon aron ang Dios gayod maoy maghari diha sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon sa ato ang kinabuhi. O kay kun ang Dios na maoy maghari diha sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon, nan ang atong mga buhat mahapahasubay gayod ngadto sa kabubuton sa Dios. Tinuod dili sayon ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Sa kabubuton sa atong amahan nga tuwa sa langit, dili sayon kay nagkinahanglan man kini og pagsakripisyo. Pero pagkanindot unta nga andam kita nga mosakripisyo sa atong kaugalingon tungod og alang sa pagtulunan sa Ginoo ug tungod ug alang usab sa kaluwasan sa atong kaugalingon ug sa uban. Palihog manindog. Ang makanunayong paghupot sa Ebanghelyo nag-aghat kanato sa pagtukod sa atong espirituhanong puloy-anan diha sa kabubuton sa Dios. Mudangup kita karon ngadto sa amahan sa pag-ingon. Amahan, lig-una kami. Amahan, lig-una kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan o ang mga sakop niini magpuyo sa diwa sa Ebanghelyo o sa kanunay mangita sa kabubuton sa Dios diha sa matinud-anon o sa mapaubsanong pagpangalagad. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, lig-una kami. Nga ang mga managtiayon, makakaplag o kalipay diha sa ilang pag-unong sa usag-usa o diha sa mayong panigingnan nga ilang gihatag ngadto sa ilang mga anak. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, lig-una kami. Nga ang mga kabatanunan nga nagtubo diha sa mabalhinon o makalibog nga kalibutan, makakaplag o kahulugan sa ilang kinabuhi sa ingon matabangan sila pagbuntog sa mga kapakyasan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, lig-una kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nag-antos sa mabalatian, makasinati sa mahigugmaong kaayo, sa makahupayng presensya ug sa makaalim nga kalinaw sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, lig-una kami. Ngayon tang isipon nga takusong mapuslanon alang kanamo nga halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, lig-una kami. Nga ang pahulayng dayon ug ang kahayag nga walay pagkapalong mudangat ngadto kanila nga naguna kanato gikan niining kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, lig-una kami. Kining tanan among gipangayo kanimo amahan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod. Bawat tao Ginoo, pinunamong mga gasang iman sa mundugma sa dupaursan usang pinupuno, pinundino, di naman sa tamot sa tao. Maminong mga
grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na tanamo, ang langit ng Amahan. Mga igsoon, pagampo kamo, aron nga ako ang inyong sakripisyo, dawaton sa Dios nga Amahan magkagagahom sa tanayin. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sigday pagamay siyang ngalan, alang sa atong kapuslanan, o sa tabugyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among halad. Kining sakripisyo sa kadait, maghinlo unta kanamo, sa huna-huna ug sa kasing-kasing, ug maghimo kanamo, nga kanunay nga mahinangpon sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Munasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw nga Diyos Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga ato ang Dios. Ang ayong matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanayin. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Kristo nga amo ang Ginoo. Ug busa, uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yutang. Santos, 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 Santos nga Ginoo. Santos gid ikaw o Ginoo, hang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas o dugo ni Kristo amo ang Ginoo. Pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya sa pain. Mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang ako ang lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, hug panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasambutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, Kristo nabanhaw, Kristo balik ngini. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo, uban sa iyang mga kaabag nga mga kaobispuhan ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang amo ang mga igsuon nga nangamatay.
Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudoong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, hug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga naha kanimo magkagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug ang himaya, hangtod sa kahangturen. Amen. Karon magampo kita sa amahan. Gamito nato ang mga pulong nga gitudlo kanato sa ato ang manunubos. Hamahanamang anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, magot ka na mo ang imong gingharian, matunan ang imong pabot, dinisaw maingon sa langit, ang kalano mo sa matagadlaw, iatag ka na mo karong adlaw, ipasaylo kami sa among mga sala, maingon nagabasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualawas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahon, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon, pagbalik ni Hesukristo, amo ang manunubos. Kayo naman gingharian ang gahumagang hamaya hantod sa kanturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Ato karang ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuunay, panagdait manaa kaninyo. Cordero sa Diyos na nawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, hatagoy kami sa kalibutan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo apan ipumulang lamang ug umaya ko. Sama ang guma sa Diyos alang kanino, hinabuhiulang aron ta maluwag
kapasan, karautan, sa tao papas, pasalog na, gihatag sa Diyos. Doon kaniya, kay mamati siya, sa